Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon, salamat sa Ginoo. Anen at pud kita sa pulong sa Dios naot pa nga atong makabot karon ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi karong adlaw. Karong adlaw, karong buwan na mga igsoon kay balot kag unsay okasyon, unsay season mao ang Pasko. Mao ni panahon sa pagdawat o pagpangayo. Dahil sa atong mga anak, kay balo sila, paantigo ang atong mga anak kung kano sila angay mangayo sa ilang ginikanan. Dili sila mangayo kung ang ilang ginikanan gikan pa sa lamak, nagdaro, naguma, gigapoy. Kay wag sila ma, madawat ni ana. Bisan pa sa panahon sa pagbayad sa mga utang, sa mga rentas balay, dili gyud mo eksaktong panahon sa pagpangayo. Kay nga naman, pakyas gyud ang mga anak nato. Apan mantigo sila mohuwat ug kano sa may suon mo timing na sila sa ilang ginikanan. Labi na karong pamasko, karong Pasko naagyo ang pagpangumpra og mga regalo. So mao nay angay o panahon nga mangayo ang ato mga anak. Dili sa usab sa bisan pa og Pasko kung naas kasaypanan, gibadlong, gikasab-an, gibunalan, dili na mo'y sibo nga oras o panahon nga mangayo kay di gid siya makadawat. Kinahanglan kung mangayo sila nagyod sa eksakto igo nga panahon, igo nga pamaagi og sigurado jackpot gyud sila. Kining atong paghisgutan karon sama sa kinabuhi ni Solomon. Si Solomon nahimong hari puli sa iyang amahan nga si David. Apan kini si Solomon bata pa kayo, wala pa siya alamag bahin sa pagdumala sa dako kayong ginharian. Subusa ang Ginoo nakipag-istorya kang Solomon tungod sa iyang pagkabata o giablihan sa Ginoo ang pultahan sa grasya o gipangutana siya o miingon ang Ginoo nga unsa may imong pangayoon sumala sa imong kinahanglanon nining imong pag dumala nining ginharian. So si Solomon kay balo siya sa maong panahon nga mao ni eksakto nga siya gyud mangayo. O apan kahibalo pud siya unsaon niya ni kini pagpangayo o unsa iyang pangayoon. So ana siya sa maayong sitwasyon sa Dios. Og nasabtan niya kung unsay gipangita sa Dios diha kaniya. So pinaagi sa paggamit ni Solomon sa kaalam. Gigamit niya ang kaalam, gipanalanginan siya sa Dios. Pinaagi sa iyang pagpangayo nga dunay kaalam, itagaan siya sa tanang panalangin. So, kaalam, maigsuon, maoy dako kayong sikreto sa atong pagpangayo. So, mao kini ang atong puluhan sa atong pagtulun-an karon. Kaalam sa pagpangayo. Saman, atong basahon ang First King, Primerong Hari, Kapitulo 3, versikulo 11 ngadto 14, mao na atong basahon karon maigsuon. Atong basahon, First King chapter 3 verse 11 to 14 nagaingon. Og ang Dios miingon kaniya tungod kay nangayo kaniining butanga ug wala mangayo alang sa imong kaugalingon sa taas nga kinabuhi ni mangayo og mga bahandi alang sa imong kaugalingon ni sa kinabuhi sa imong mga kaaway apan nangayo alang sa imong kaugalingon og sa labutan sa pag-ila sa hustisya. Ani karon ako magabuhat sumala sa imong pulong. Tanawa, ako nagahatag kanimo og usa ka maalamon og masinabtanong kasing-kasing sa pagkaagi nga walay sama kanimo sa mga nanghiuna kanimo bisan sa sunod kanimo walay motindog nga sama kanimo. Og ako nagahatag usab kanimo sa wala nimo pangayua niining duruha nga bahandi og dungog aron walay bisan kinsa sa mga kaharian nga sama kanimo sa tanang mga adlaw mo. Og kung ikaw magalakaw sa akong dalan, sa pagbantay sa akong kabalauran, og sa akong mga sugo, ingon sa paglakat sa imong amahan nga si David, nan pahalugwayon ko ang imong mga adlaw. Mao kini ang pulong sa Dios, maigsuon kampukan.
Salamat Ginoo sa imong pulong nga may mag-iwag sa among dalan aron kami hindi may ligas o may tipas sa tuo o sa wala aron kami mga laglag o kami maalaot nining kinabuhi apan hinaot pa nga mosubay kami sa gamayng kahayag o dalan at kahayag sa dalan paingon kang Kristo aron mo lambo lig-on ang among pagsalig diha kanya mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. So rin ni pangitabo, bata pa kay Solomon, nagsuon. Wala pa siya alamat. Apan, doon na siya kaalam o kung siya angay niyang pangayoon, samtang siya wa pagoy kasinatian bahin sa pagdumala nining maong pinarian. Apan, saksi siya sa pamaagi sa iyang amahan. Doon na siya sumbanan. Giunsa pa ni David sa pagdumala sa ginarian, sumala sa grasya sa Dios, kaalam sa Dios. Subusa, si Solomon nangayo og salabutan, nangayo og discernment, nangayo og wisdom sa Dios aron siya makahimo sa paghukom sa inining Israel pagkadako kayong responsibilidad. So pinaagi sa paggamit ni Solomon sa kaalam, gipanalanginan siya sa Dios nining pamaagi na sa iyang pagpangayo sa Ginoo naagyon ang iyang kaalam. So ang atong tema karon, ang atong paghisgutan nagsuon mao ang pangutana. Unsay buot sa Dios kanato pinaagi sa atong mga pagpangayo? Unsa may buot gyud sa Dios? Unsa may iyang kabubuton kanato sa atong pagpangayo pinaagi sa kaalam? Dunay tulo may igsuon nga atong makita nining atong bersikulo nga atong gitunan. Primero, buot sa Dios nga dili ta mulantaw sa mga pisikal nga ganansya. Dili buot sa Dios nga mulantaw ta sa pisikal nga ganansya. Dili na maoy primero, dili na may una. Basaw na to ang bersikulo 11. Unsa may gipangayo ni Solomon? Ang wisdom, ang kaalam. Subusa miingon ng Ginoo kaniya. Og ang Dios miingon kaniya, tungod kay nangayo ka niining butanga, o tong kaalam, o wala mangayo alang sa imong kaugalingon sa taas ng kinabuhi, ni mga muyo o mangayo o mga bahandi alang sa imong kaugalingon, ni sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Apan nangayo ka alang sa imong kaugalingon o salabutan sa pag-ila sa hustisya. Makita nato diri wa maglantaw si David og unsay iyang kaayuhan nining kinabuhi sa iyang kaugalingon. Pero wala siya mangayo og hataas ng kinabuhi. Sumala sa Ginoo sa Ginoo. Saksi ang Ginoo niya na. Nga namang ang tao mangayo maghataas ng kinabuhi aron magpahulagway sa iyang kinabuhi ning kahilayan ng kalibutan, kalipay, no? Na ang kaibog ng kalibutan kamo nay gusto sa mga taong makalibutanon. Aron sa pagtagamtam sa mga kalibutanong kalipay, baile, basketball play, unsa pa man, wala pangitaan wala ni pangayuan ni Solomon. Unya, ikaduha, wala gyud siya mangayo og dakong bahandi. Wala gyud mangita si Solomon og dako kayong bahandi. Inay gihatag ni sa Dios. Gihatag sa Dios ang duha, ang bahandi ug dungog. Makita nato sa bersikulo 13, nagingon og ako magahatag usab kanimo sa wala nimo pangayua niining duha, mga bahandi og dungog. Mga bahandi. But pasabot walay makatupong kang Solomon sa pagkadato bisan sa tanang hari nga mingagi og sa umalabot. Lapaw ang pagkadato ni Solomon. Kaya nga naman, ang unang gipangayo niya ang kabubuton sa Dios. Mao na nga miingon si Ginoong Jesucristo sumala sa iyang sambingay nga siya ang punuan sa paras o kita mga sanga, unya miingon siya pangayua. Ang gusto ninyong pangayoon pinaagi sa akong ngalan. Kung sa may kinahanglan sa mga sanga nga pangayoon gikan diha sa punuan. So unsa may kahatag sa punuan mo ni kabubuton sa Dios. Kung sa'y kabubuton sa Dios, may atong pangayoon. Ug mao ni gipangayo ni Solomon. Mo nang gihatagan siya, bisan pa sa mga butang
nga wala niya pangayuan. Unya ikatuluwat niya pangayua ang kamatayon sa mga kaaway. Kato may kontra, miluib kang David sa iyang amahan. Wala gyud. Kay tungod gihatag na sa Dios ang maong garantiya nga iya nang madaog ang tanang mga kaaway. Pag sumala na, gitagsa-tagsa ni Solomon kadtong miluib kang David. Bisan ngadto kang Adonijah, ngadto kang Abiatar nga pare, ngadto kang Joab, ngadto kang Shimei, kini sila nangapuos tungod na ang gahom nga gihatag sa Dios kang Solomon. Dunay awtoridad. Subusa ang kasing-kasing ni Solomon naas kalipay sama sa kasing-kasing ni David sa diha nga iyang gisuwat ang maong Salmo. Salmo 59 versikulo 16 ngadto 17 mo ni sulti ni David o awit ni David diha sa iyang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Nagaingon ini. Apan mag-aawit ako matungod sa imong kusog sa Dios na. Oo, mag-aawit ako sa makusog gayud matungod sa imong mahigugmaong kalulot sa kabuntagon. Kay ikaw mao ang akong hataas nga tore o usa ka dalangpanan sa adlaw sa akong kaguol. Alang kanimo o akong kusog, mag-aawit ako o mga pagday kay ang Dios mao'y akong hataas nga tore, ang Dios sa akong kaluoy. So mousap ang kasing-kasing ni Solomon. Nga naman, kay tungod gipangayo niya kung sa'y kabubuton sa Dios. Primero, kung sa'y gusto sa Dios kanato pinaagi sa ato mga pagpangayo, buot sa Dios nga dili ta mulantaw sa pisikal nga ganansya. Karon, ikaduha, buot sa Dios nga mulantaw ta sa mga espirituhanong ganansya. Espirituhanong ganansya. Asa na ito pangita? Versikulo 11, mao lang gihapon. Tanawa. Og ang Dios miingon kaniya. Kay tungod si Solomon nangayo magkaalam, di ba? Tungod kay nangayo ka ni ining butanga og wala mangayo alang sa imong kaugalingon o mga pisikal, material nga kaugalingon, hataas ang kinabuhi ni mangayo og mga bandi alang sa imong kaugalingon, ni sa kinabuhi sa imong mga kaaway, apan nangayo ka alang sa imong kaugalingon og sa labutan sa pag-ila sa hustisya. Espiritual mo gipangayo ni Solomon. Mas megsoon kung mulambo ta, mulik-on ta sa atong espiritual nga relasyon sa Dios, muuban, musunod lang ang atong mga pisikal, material na kinahanglanon. Managiingon ni Kristo sa Mateo 6:33, kung unahon nato ang iyang ginharian o iyang pagkamatarong, igadugang ra ang kinahanglanon nato sa atong kinabuhi, pisikal, emotional, o material. So si Solomon, nangayo og understanding, nangayo isang salabutan. Nga naman, aron nga siya manguna kanila sa pakigubat nining kalibutan. Aron mahimo siya nga usa ka Dios nun nga panag-ingnan. Mo ni buot ni Solomon. Sama sa giingon ni Moises sa mga kang Josue o sa mga sa Israel nga kung kamo mangayo og leader, ang leader kinahanglan may sama kang Solomon. nga nag-apan gyud sa espirituhanong butang. Nagaingon sa Numbers 27, Numeros 27 versikulo 6 ngadto 17 o sa versikulo 20. Nagaingon, himuaon ta ni Jehova ang Dios sa mga espiritu sa tanan nga unod ang pagtudlo sa usa ka tawo nga magadumala ibabaw sa katilingban. Siya nga mugula sa atubangan nila og siya nga musulod sa atubangan nila og siya nga magauna kanila sa paggula og sa mga magadala kanila pagpasunod aron ang katilingban ni Jehova dili maingon sa mga karnero nga walay magbalantay. Na usa na si Solomon, mo ni gikuptan si Solomon nga maoy sugo sa Dios nga maoy angay mahimong leader. Versikulo 20, nag-ingon, og magabutang ka sa imong kadungganan sa ibabaw niya aron nga ang tibuok na katilingban sa mga anak sa Israel magatuman kaniya. So gitagaan si Solomon og dako kayong bahandi, dako kayong dungog aron ang katilingban sa Israel magasunod kaniya. So mao na si Solomon nangayo og salabutan. Unya,
ay kining kaalam. Unya, ikaduha na ngayo si Solomon og sa labutan aron makahukom sa katawhan sa Dios sa hustong paagi. Mao yung pangayo, discernment, no? Discernment mao ni mata sa atong kaalam, no? Mao ni mata sa atong kasalabutan aron makadesisyon ta sa pinagi sa atong kaalam og eksakto nga desisyon. Discernment, understanding, then apply sa wisdom. Mao na nga dili gyud masayo. Kasagaran dili gyud masayo. Mao na gipangayo ni Solomon nga discernment aron makasulti siya husto og way sayo. Way sayo. Uni katulo aron mahimong siyang buhi nga ihemplo sa tanan. Apan kay balutan nga sa pagkadugay ni Solomon wa siya magtuman sa kaalam. Wa siya magtuman. Naglakaw siya sa pisikal. Naglakaw siya sa kaibog sa iyang unod. Apan tungod kang Ginoo kay matinud-anon sa iyang saan. Nagdawat ni Solomon ng espirituhanon o mga pisikal nga panalangin. Doon na siya ay kaalam, nakadawat siya kaalam, nakadawat siya bahandi, nakadawat siya dungog, nakadawat siya labaw pa kaysa mga uban nga mga hari nga mingagi og umaalabo. Subo sa maigsuon, unsay buot sa Dios kanato sa atong pangayo. Primero, buot sa Dios nga dili ta mulantaw sa pisikal nga ganansya. Ikaduha, dili ta mulantaw kung dili mulantaw ta sa espirituhan ng ganansya. O ikatulo, buot sa Dios nga mag-adunay masundanong kasing-kasing kita. Nga doon natay kasing-kasing nga submissive sa iyang pulong, sa iyang kababuton. Kay tungod ang kababuton sa Dios ana amang gyud sa pulong nga iyang gipasulat kanato. Nagaingon sa bersikulo 14, og kun ikaw magalakaw sa akong mga dalan, og magpagbantay sa akong kabalauran, og sa akong mga sugo, ingon sa paglakat sa imong amahan nga si David, nan pahalugwayon ko ang imong mga adlaw. Mutaas gyud ang kinabuhi ni Solomon. So ang Dios naghatag kang Solomon og pipila ka sukdanan nga sundon niya sa tibuok kinabuhi. Kung sa mga primerong sukdanan, primero kinahanglan magkinabuhi siya sumala sa pulong sa Dios. Ang iyang kinabuhi gyud base gyud sa pulong sa Dios. Ikaduha, kinahanglan tumano niya kung unsay pulong sa Dios, kung unsay gisugo sa Dios. Naglakaw siya sa kabubuton sa Dios. Ikatulo, kinahanglan niyang sundon ang Dios nung sumbanan o panag-ingnan nga ang iyang amahan. Dili ta sundog sa mga barkada, unsay ilang kalihukan, unsay ilang gugma nining kalibutan, anang duwa kahilasan nining kalibutan. Mao ni lami kayo sa mga taong way pagsalig pagtuo, walay relasyon kang Kristo. Dili ta angay nakita mga anak sa Dios magabuhat ti anak. Mao nay sulti sa Dios kang Solomon pinaagi sa iyang pulong. Og maopoy sulti ni Moses ngadto kang Joshua. Nagingon sa Joshua 1:8, ayaw pag-ibulag kining basahon sa kasuguan sa imong baba. Hinunoa, magpapalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabi aron himatngunan, mabantayan mo sa pagbuhat. Ang imong buhat kinahanglan pinaagi sa kaalam sa kasuguan. Sa pagbuhat sumala sa tanan nga gisulat diha. Kaysa ingon ni ana, ikaw magmauswagon sa imong panaw o unya makapot mo ang kauswagan. Tinuod man si Josue, nakapot gyud niya ang kauswagan. Apan ang mga misunod kaniya, wala mo subay sa iyang pagtulunan. Mausab kang Solomon, naan niya ang
pulong sa Dios, naa niyang sugo sa Dios, naa ang bahandi sa Dios, naa ang posisyon sa Dios. Apan sa kahulian, sa kauhian, naglakaw siya sa iyang ulo. Apan samtang anaa pa siya diha sa kabubuton sa Dios, gipakita ni Solomon ng iyang pagpaubos sa pagtubag niini sa Dios. Subo sa ang Dios naghatag kaniya og taas nga kinabuhi. Taas kinabuhi, mayon tang nagsubay sa pulong. Nagkinabuhi sa pulong, nagsunod sa pulong, nagsunod sa mga sumbanan nga maayo. Apan si Solomon nagantos. Nagantos gyud sa kangit-ngit sa imdalan. Kay taas man yung kinabuhi, ang kinabuhi karon nagantos. Kay tungod nagsubay siya sa kaikag kaulag nining kalibutan. So, bisan pa nga nagpasalamat si Solomon, sa iyong pagpasalamat, kung atong mabasa sa versikulo 15, nag-iingon, o si Solomon nahigmata, o ganiya karon kadto usa ka damgo sama niya, sumala niya. Og siya miadto sa Jerusalem. Nga naman, og mitindog sa tubangan sa arka, sa tugon ni Jehova, og naghalad o mga halad nga sinuno, og mga halad sa pagkigdait, og naghimo og usa ka kumbira sa tanan niyang mga ulipon. Nakita sa tanang mga tao nga si Solomon kay tungod gitubag sa Dios, naagid siya gihalad ang iyang kagalingon at tubangan sa Dios, naghalag siya ng sakripisyo og nakita kini maupod ang tugon kanato sa pulong sa Dios. Roma 12 versikulo 1. Nakita ang mga Kristohanon alang-alang sa pagkamaayo, sa kaluoy sa Dios, atong dag-on ang atong mga lawas nga buhi paingon sa pagsimba nga ihatag kini isip kining sakripisyo nga balaan aron ang Ginoo gyud diha malipay kanato. Apan usahay asa man nato isakripisyo ang atong kaugalingon sa kalibutan. Usahay makalimutan. Nangayo ta pinaagis kaalam kung sa'y pangayoon nato alang sa atong espirituhanong apan atong ipanginabuhi sa umugno. So sa atong paghinapos may igsoon, unsay buot sa Dios kanato sa atong pagpangayo. Baliko na ako igsoon. Buot sa Dios nga kita dili primero mulantaw sa mga pisikal nga ganansya. Kundili ikaduha, mulantaw kita sa mga espirituhanong ganansya. O kining duha, kinanglan kandaduhan nato pinaagi sa kabubuton sa Dios nga dunatay masundanong kasing-kasing. Mao ni ang nakuwangan kan Solomon. Kinahanglan ang atong pagsunod, pag-atong submission sa Dios kinasing-kasing hangtod sa kantoran. Tudluan nato ang kasing-kasing nato kay tungod ang kasing-kasing labaw sa malimbungon sa tanan og dautan kinsay makakita nini gawas lamang sa Dios. Apan kay tungod kita gibag-uhag kasing-kasing ato na kining mabantayan, ato kining makontrola nga dili paulipon, dili mangayo og unsay kagustuhan nining kalibutan, kundi dunay kaalam nga mangayo sa Dios o unsay ang kabubuton kanato. Pag-ampot na migsoon. Salamat, Lord, sa imong pulong nga mo'y mag-iwag sa among mga tiilan nga kasagaran mahidalin-as ngadtos kasahipanan sa tuo ug sa wala. Lamdagi kami ug salamat sa imong pulong nga kami nakabarog na usab sa lamdag nga dalan paingon kang Kristo. Og ampo namo kadtong wala pagyoy kasiguruhan nga kaluwasan nga Kristo, hinaot pa nga kining kahayag nga ilang natagamtan karon, maoy magtudlo kanila paingon sa maong gahom na kahayag si Kristo nga makahatag kinabuhi. Nga ilang isurinder ang ilang sala o musalig kang Kristo
nga ilang Ginoo manaluwas. Salamat Lord kining ang pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen.